Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Sa kinabuhi ko, simbahon ka. Sa kinabuhi ko, halaran ka. Pasalamatan ang tanan nga nahimo mo, Jesus. Salamat sa pag-antos mo sa krus. Igabalik ang pagdaig ko, diha lamang kanimo. Sa kinabuhi ko, Jesus, o daygon ka. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubuang panalangin mo. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Dawaton ko ang tanan, Jesus. Mayong buntag sa tanan, may hapon or may gabi, depende on sa orasan nagtanaw sa tong video karon. So again, nalipay ko nga nakagayon gyapon ta sa pagpaminaw sa pulong sa Ginoo pinagi bisan sa online lang diri sa YouTube. So if na may mga Biblia, please kog abli dito sa una nga Pedro or 1 Peter chapter 3, 13 to 18. So una nga Pedro Kapitulo 3, versikulo 13 to sa kutob sa 18. So magbasa gyapon ko in English, New Living Translation. Tura ni translate unya sa Cebuano.
Again, welcome sa bag-o pa o sa mga dugay na nga nagsunod na diri nga sa ato ang video inatunta nga mapanalinginan ta sa pulong sa Ginoo karon kabuntagon or hapon or gabi depende sa karasa nagtanaw karon. So ang pulong sa Ginoo nagingon diri sa 1 Peter chapter 3 verse 13 to 18 siya. Who is going to harm you if you are eager to do good? But even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear their threats, do not be frightened. But in your hearts, honor Christ as Lord. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you to give the reason for the hope that you have. But do this with gentleness and respect. Verse 16, keeping a clear conscience so that those who speak maliciously against you, your good behavior in Christ may be ashamed of their slander. 17, for it is better if it is God's will to suffer for doing good than doing evil. For Christ also suffered once for sins, the righteous for the unrighteous, to bring you to God. He was put to death in the body but made alive in the spirit. Gamot ta? Dimigamhan na nagdalaygo ng mga Diyos. Salamat kay Ginoo. Tinaning lahi na pod nga adlaw nga gihatag diri kanamo. Salamat Ginoo nga imo mingi tagag pribilehiyo, oportunidad nga makatuon sa imong pulong. Lord, akong giampo nga hinaut ta Lord nga imong balang Espiritu Santo may magauban kanamo karon Ginoo. May mga giya, gatabang na magpasabot sa imong pulong Ginoo. Labing labaw sa tanan Ginoo, tabangin mi nga among mabuhat tanan ganahan imong buhaton kanamo Lord, pinagi sa imong pulong Lord. Hinauta Lord nga imong ming tagaan ug paglaom pinagi sa imong pulong. Hinauta Lord kung unsa man ang mga nastragulan nga manalisdan karon Ginoo, among mohon na Lord mas dako ka, mas gamhanan ka ug ikaw Ginoo ang nagkupot sa tanan. Salamat kay Ginoo Lord, ang gidedikar tanan Lord nga oras nga mong gihat karong gabuntagon Ginoo sa pagtuon sa imong pulong Lord. Hinauta Lord ikaw may maya sa mga kinabuhi. Kinahanglan Lord gipangayag pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Again, may buntag no sab sa tanan. So karon maghisgot ta about sa paglaom diha ni Kristo or in English hope in Christ. So sa atong gibasa ganina sa una nga Pedro or sa 1 Peter, short background lang, gamay lang ang background sa libro ni Peter. So si Pedro mo ni siya ang iyang letter sa mga Kristohanon sa una nga gipang discriminate no ato nga time. So before siya naabot ani sa 3 na iyang panggipahinumduman unsa gibuhat ni Christ, nga karon katong mga nituo ni Kristo na sila sa una kusog kayo ang discrimination or gitawag nila kanang lutuson sila nang ang uban pamatyon gyud, ang uban kay tungod sa ilang pagtuo diha ni Kristo. So mo ningon si Apostol Pedro mo niyang encouragement or mo niyang giingon nila mo ni angay na tong buhaton. Medyo lisod siya, so based sa tong gibasa ganina lisod ang giingon ni Pedro nga naman kay ningon siya nga bisan pagani ingon siya iyang sugod pag ingon niya nga kinsa may mo pasakit nimo kung magbuhat kag maayo, di ba? Kung kasagaran kung dili ka maayo or nakay buhaton nga daotan, syempre nagi mo bawas nimo mo manatong mo kasagaran masud sa tong nahuna no kung tarong ka di ka mahadlo kay way mahilabot nimo. Pero di ra ba na maod permente ang kaso na usahay nga bisag tarong ka nagi mga tawo nga daotan, di ba? Di man na nato malikayan. Pero ningon sa Apostol Pedro dire sa 14 ingon siya, but even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear their threats, do not be frightened. Ingon siya bisan kuno musuffer ka or magkalisod ka sa pagbuhat sa maayo, malipayon kuno ka or ayaw kuno kahadlok sa mga sa iyang so gi-encourage yung mga tao sa kung gigon paganina sa ilang background ani kay grabe ang discrimination, grabe ang pag lutos nila sa mga mantutuo or sa nituo ni Jesus Christ atong time. So ningon siya nga ayaw kahadlok bisag mo suffer ka. Kumbaga mo man kasagaran sa tunahon no mapadultan ni Christ para di ta maglisod. Pero lahi sa case even now sa ato karon nga bisan ato makita nga ang pagdulan to ni Kristo
ang atong relasyon dira ni Kristo dili siya garantiya nga atong kinabuhi aning kalibutan na hapsay or nindot or ayahay. Magkaagi gihapon tag kaluwas magkaagi gihapon tag kalisod, magkaagi gihapon tag mga problema. Kaya nga naman napamuntaning kalibutan na mawagtang lang ni siya sa diha nata ni Kristo. So karon maghisgot about paglaom. So sige encourage ni si Pedro bisan sa suffering yung siya nay paglaom diha ni Kristo. So kaning paglaom na to diha ni Kristo atong makita nga una na tulo ka butang ganahan akong atong hisgutan diri. Una mo ni siya magatangtang sa atong kahadlok. Mo ni una. Ikaduha, kaning ato ang paglaom diha ni Kristo magdala ni siya sa mga katawhan didto pud ni Kristo. Ug ikatulo kaning atong paglaom ni Kristo uni siya motabang nato nga ato ang focus diha lang ni Kristo, dili sa kalibutan or dili sa bisag unsa ning kalibutan na. So kung usbon ang tulo mo ni magtangtang sa atong kahadlok, ikaduha mudala ni siya sa mga katawhan dito ni Kristo. Mo natong goal nga ang mga tao makailasad sila ni Kristo sama nato ni dawat ni Kristo sila sad mudawat sa sila ni Kristo. Mo natong goal as a Christian, as a magtutuo ni or as a follower or sa sumusunod ni Jesus Christ. Ug lastly, mutabang og focus diha ni Kristo dili sa ato ang mga kalisdanan. So una, mutangtang or mukuha or mupildi sa atong mga kahadlok. No, muhawa or daghan man mga kahadlukan. No, usa sa ako ang kahadlukan especially no kay kanang maugtangan or ma-lost sa loved ones or kanang mamatyan og family member na mo na usa sa akong kahadlukan no nga namubiya nga something special sa ako. Usa sa akong kahadlukan bitin. Ambot nga nung trauma ko bitin, but I think kitang tanan na atay mga lain-lain nga kahadlukan. But again, kaning mga tawhan na nga gistorya ni Apostol Pedro na sila specific nga kahadlukan ato nga time. Ang pagsilot sa mga tao or mga taga-Roma nila nga bisag ang ilang gibuhat lang is nituo lang ni Jesus Christ. Pero mo nigingon ni Apostol Pedro sa 13 ug sa 14 ingon siya, "Who is going to harm you if you're eager to do good? But even if you should suffer for what is right, you are blessed. Do not fear," ingon siya, "their threats. Do not be frightened." So, ang ato ang pagbuhat og maayo bisan pag ni suffer ta, ang atong pagbuhat og maayo bisag ni suffer ta kay mo ni ang ato ang usa sa panalangin nga gihatag sa Ginoo sa atoa. Mo na gihatag niya nga oportunidad sa atoa. So mo nang di taangay mahadlok siya, do not fear their threats. Ayaw kadlok sa ilang mga panghagwa, ayaw kadlok sa ilang mga gipanghadlok diha kanimo. Akong basahon diri sa 1 Samuel 17, a very common or very ilang story no, so kan pagkabata ato ni nahibaon. This is David and Goliath, ingon siya. So verse 45 to 46. 1 Samuel 17, 45-46. English gyapon ako basahon siya. David said to the Philistine, "You come against me." Yang ginan si Philistine, si Goliath ni David Goliath. "You come against me with the sword and spear and javelin, but I come against you in the name of the Lord Almighty, the God of the armies of Israel, whom you have defied." Ingon siya, "Niari ka diri nako, makig-away ka nako gamit imong espada, ug imong spear, ug imong javelin kana ilabay nila sa mga war sa una. Pero ingon siya, niari ko nimo nga akong dala ang akong Ginoo nga maoy Ginoo sa mga army sa Israel. Kung kinsa imong gibastos, kinsa imong gi-defy," ingon siya. "This day the Lord will deliver you into my hands, and I will strike you down and cut off your head. This very day I will give the carcasses of the Philistine army to the bird and to the wild animals, and the whole world will know that there is a God in Israel." So, giingnan ni David no, ang sa mga ka-familiar sa story ni David ug Goliath mo na siya very common ni sa ato kay kung nagani mga gagmay ug dagko mag-away David Goliath din gyapon nga man si David gamay man siya, si Goliath dako siya or giant siya. So ang mga Philistines sa una very known nga mga dagko gid sila, so nag-away sila. Pero daghan nga ni ingon nga mapili si David nga man gamay man siya, syempre dako si Goliath, warrior man si Goliath. Pero unsa giingon ni David, wa siya mahadlok nga nun. Wa siya mahadlok
Nga naman, ang iyang paglaom wala sa iyang kagalingon. Ang iyang hope wala sa iyang kusog, sa iyang ability nga muaway. Nga naman, kay shepherd man siya, di man siya warrior in the first place, di siya soldier. So, shepherd siya. Pero kinsa iyang gisaligan? Iyang gisaligan Ginoo siya ni ari ko diri. Kuyog akong Ginoo. Kumbaga, tangtanga ang atong tanang kahadlok. Sama ni David. Nga ang iyang paglaom na sa Ginoo. Wala ko nag-inusara mo atubang. Dili ako ang niaway sa akong mga battle, kundi ang Ginoo mismo. Mana si David. Bisan sa Acts, a very pinakanindot, pinakapaborito na ko nga character sa Acts, si Stephen. Nadri sa Acts 7:54-16 siya. When the member of the Sanhedrin heard this, they were furious and gnashed their teeth at him. But Stephen, full of the Holy Spirit, looked up to heaven and saw the glory of God and Jesus standing at the right hand of God. Look, he said, I see heaven open and the Son of Man standing at the right hand of God. And as they covered their ears and yelling at the top of their voices, they all rushed at him, dragged him out of the city, and began to stone him. Gilabayan siya bato. Meanwhile, the witnesses laid their coats at the feet of the young man named Saul. While they were stoning him, Stephen prayed, Lord Jesus, receive my spirit. Then he fell on his knees and cried out, Lord, do not hold this sin against them. Then he had said this, he fell asleep. So kaning nga story sa Acts, si Stephen, usa ka leader sa church. Ang nitabo sa una, again, the same rin hapon sa context ni Peter, discrimination, nagyapon yung mga pangluto sa ilaha, to the point of blasphemy kuno og patyon sila. So kani si Stephen namatay gid siya. Pero unsa man ang fear ni Stephen sa kamatayon, mahat kisa may mahadlok diri mamatay. Di ba kitang tanan siguro no nang mukhaon tag tarong, mag-exercise ta. Ako di ko mag-exercise. Usahay ra. So mukhaon tag utan para ligon ta, para di ta magkasakit, di ba? Nga naman para mas mataas tong kinabuhi kaysa may di gana nagtaas kinabuhi. Pero kani nga story wala na hadlok si Stephen sa bisan sa kamatayon. Kay kibaw siya ang iyang paglaom na diha nino, ang iyang kinabuhi para sa atong buhi nga Dios. Si Stephen bisag giingnan siya nga dapat imong i-deny si Jesus Christ, wa gid niya gi-deny si Jesus Christ, iya pa lang giingnan, iya pang giampo ang mga naglabay niya bato para mamatay siya, nga ayaw ni sila do not hold this sin against them Lord. Unya namatay si Stephen. So inana ang usa ka picture sa ganahan ipakita ni Pedro sa atoa nga kung ang ato ang paglaom, kung ang ato ang hope na ni Jesus Christ, tanan mga kahadlok wa na. Ang atong kahadlok maybe di man sa ingon nga mawa, pero naamagod tay something nga gikuptan, natay something nga gikuptan nga tanaw nga gituhuan to nga wa gyud makakuha ani. Usa ni atong kaluwasan diha ni Kristo, ang iyang mga saad, ang sa iyang pagbalik, iyang trapuhan ang atong mga luha, iyang tangtangon atong mga sakit, at tanan natong problema iyang huwag tangon. Kumbaga ang mga saad ni Kristo sa atoa tinuod ug naglaom ta ni mga butang ang tanan natong mga panghitabuan ning kalibutan bisan pag sakit, kamatayan or bisag unsa. I think mahadlok man ta pero dili gid ta ingon nga totally gitawag na to ma-overpower or matabunan aning mga kahadlok na to. Ngano man kay naman tay Ginoo na naman tay paglaom. Gawa siguro sa mga tao nga walay paglaom diha ni Kristo. So again, kung natay ang atong paglaom na diha ni Kristo, mahawa or makuha ni niya ang atong mga kahadlok. Kisa may ganahan diri nga dili nga mahadlok og bisag unsa. Diba kita bisag kamatayon. Again, ang sekreto atong hatag ang atong paglaom or atong hope diha ni Kristo. Ikaduha, tungod na niya atong paglaom, magdala ni siya sa mga tao diha ni Kristo. Again, sa kung gingon gani mo niya tong goal, nga naman gisugo ta sa Ginoo. So sa previous ng mga walay no, sige natag balik-balik aning usa sa sugo sa Ginoo, na kita mahimong maayong ehemplo, na kita magsangyaw sa pulong sa Ginoo nga ang mga katawhan makailasad o ila pong isurrender ang ilang kinabuhi diha ni Kristo. Sige na tagbalik-balik ani. So atong goal nani. So as simple as kung atong paglaom ato ipakita nga naa sa mga tao nga naa ni Kristo wala sa bisag unsa ning mga butanga.
kani nga butang magdala ni siya sa mga tao diha ni Kristo. Verse 15 ingon siya, "But in your hearts honor Christ the Lord as holy. Always be prepared to give an answer to everyone who asks you, to give the reason for the hope that you have." Sa paglaom nga naa nato. "But do this with gentleness and respect, keeping a clear conscience, so that those who speak maliciously against you good behavior in Christ may be ashamed of their slander." Lisod kayo nga moingon si Apostol Pedro sa mga tao nito nga gipangkulatan na gipamatay na nga ayaw bows, instead i-honor si Christ sa imong mga action. Sa pag-honor ni Christ, di mo bows, dili mo murag lisod kayo no, kay kung kita pa lang murag di ta ganahan, murag ganahan jud tag justice, di tagag injustice. So munang usahay ganahan ta nga ang justice ato na ibutang sa atong mga kamot, ngano man ganahan tang inana. Pero ang ingon ni Apostol Pablo, kung lutuson mo or kung klatahon mo or i-discriminate mo dira, ingon siya, pag andam lang gid mo nga ang inyong pagtubag, ang inyong conduct, ang inyong action, mapakita ninyo nga buhi ang inyong paglaom na diha ni Kristo, wala ning kalibutan na. The hope that you have. Pero ningon pag siya ni humandra, ningon pag siya, "But do this with gentleness and respect." Pag yun, unsa man nimo pagrespeto, unsa man nimo pagbuhat action in gentleness sa mga tao nga nagkulata or nagpasakit nimo. Di ba lisod kayo ang ingon ni Apostol Pedro. Pero tungod kay ang atoang goal, ang atoang tumong para kaning mga tawhana makaila sila ni Jesus Christ, mo nang ato ning buhaton bisan pag gikulata na ta or gidaog-daog ta, ato gyapon ipakita nila hindi ta mo baos nga, ato ipakita nila nga lahi na ta, di na ta ang karaan nga kita sa una. Kumbaga atong gisalig tanan nga panghitabo diha ni Kristo, way laing lang. Ingon diri sa 1 Peter 2:15 siya, "For it is God's will that by doing good," pagbuhat og maayo, "you should silence the ignorant talk of foolish people." Kung balik ko na, "For it is God's will by doing good, you should silence the ignorant talk of the foolish people." So pagbuhat ko na sa magmaayo, mo siya mapahilom sa mga tao kanang mga storya nga di mao, no? Apil naman ni dito sa ilang problema sa una. Kay no mas sayop ko nilang pagtuo, di ko si Jesus Christ mangluluwas. Pero sa pagbuhat og maayo, dili dahil sa pagbuhat pud og bati, no? Jesus Christ even said, ningon siya mismo si Jesus Christ nga, "Do not repay evil with evil." Diba? Dili nimo bawsan ang bati og bati, but doing good mo siya ang key para pakaibaw sila sa tinud-anay or sa kamatuoran ng Jesus Christ. Lisod no? Inana. Even sa 1 Peter 2:12 nga siya, "Live such a good lives," mubuhat mapuyo na tag maayo og nindot og tarong nga paginabuhi among the pagans, among sa mga dili mang totoo, though they accuse you of doing wrong, bisan gipasanginlan kaniya og buhat og mga di mao, but when they may see your good deeds and glorify God on the day of His visitors. Pero kung makita nila imong kamaayo, kumbaga, ilang deeds, they would also glorify God. Kung makita nila nga tarong ka or wa ka ni baos or unsa ba, nagbuhat nga pong kag maayo, kumbaga na chance nga ang ilahang time nga ilang mutuo sad sila ni Jesus Christ. Kumbaga kanang kuan nga sample ba nga makaingon sila nga lahi gining tawhana no kay inana kita magbuhatag di maayo siya kay di gid siya inana. Kumbaga usa sa mga goal nako no nga ako mga friends makaila diyan ni Christ, especially katong mga friends nako nga wa pa kaila ni Christ. So one sa akong strategy is kani inani nga style nga di ko mo compromise or di ko mo buhat sa mga butang nga ilang ginabuhat nga di maayo para makibaw sila nga nailahi nako. No, for example, mga bisyo. So, bisyo man ko. Pero karon sa dihang makakita ko mga amigo na ko, di naman ka mabisyo. So, dira makita nila no nga by doing good deeds or pakita na ko. Pero akong tumong akong goal para sila mismo makaila sila nga nay kausaban nako. Dili tungod na kung dili tungod sa gibuhat ni Kristo sa akong kinabuhi. Sila mismo basin, no? Ampo na ko sa Ginoo, ninaot unta
makaila pod sila sa Ginoo. Pero tungod sa akong action, akong gamiton ang akong action, akong good deeds. So lahi ni siya nga setting ka kumpara kang Peter, ilang katong sa ilang Peter, kipangkulata manggod sila. So mesin sa ato dira sa inyo ha, na mga kalisdanan na mga unsa. Padayon ang pagbuhat og tumong, ang atong tumong nga makaila ang atong mga palibot diha ni Kristo. Basin sa imuhang pamilya, naglisod ka, nag-struggle ka, giingon ka nga, uy, nabalin-balin kag reliyon, ano sa man ang reliyon? Inaina na, basi wa pa siya kasabot nga ang ato ang relasyon diha kanyo sa Ginoo dili reliyon, kun dili relasyon diha ning Ginoo. Basi wa pa siya kasabot. Padayon lang og buhat og maayo nga sila mismo nakita. Atong tumong again para makaila sila diha ni Kristo. Og lastly, mo focus diha ni Christ. Verse 17 of 18 siya, for it is better if it is God's will to suffer for doing good than for doing evil. Ngayon siya, mas maayo pa kung musuffer ka tungod ka nagbuhat kag maayo kaysa nagbuhat kag di maayo, di ba? Again, di malikayan nga if magbuhat kag di maayo na mga consequences. Like for example, kung mangawat ka, di masakpan ka. Syempre, prisuon ka. Na kaya nabuhat kag di maayo. Nagi na mga consequences, nagi na mga bati. Hindi may tabo. Pero kung nagbuhat kag maayo, kay bawo ka nagbuhat kag maayo, kung nag-accuse kanila sama sa ilaha, nagbuhat sila maayo, nagsangyaw sila sa pulong sa Ginoo, pero gipangulata sila, gipangpriso sila. Kaya siya, okay ra. It is better, mas maayo pa nga mabuhat kag maayo, nga musuffer ka kaysa di maayo or musuffer ka, 'di ba? In 18 siya, for Christ also suffered once for sin. Naghatag og example si Peter. So muning atong fokusan ang sample nga gihatag ni Christ ato. Siya, for Christ also suffered once for sins. Kinsa nga sala? Nakasala din si Christ? Wala. But atua, ni suffer siya tungod sa mga sala. The righteous, which is Christ, usa ka matarong for the unrighteous. Kinsa man kita mga dili tarong. He has put to death in the body but made alive in the spirit. Kita kunong mga righteous ipakamatyan diha sa Ginoo para kita mabuhi ban sa Ginoo diha sa espiritu. 'Di ba? Si Christ ni suffer. Ang pangutana, deserving ba ni Christ nga ilansang? Deserving ba ni Christ nga kulatahon, nga bastuson? 'Di ba di man, pero nagbuhat siya og maayo nga butang mo ni siya. Ang ganan i-sample ni Peter sa mo ni atong focus unta. Nga kung tan-aw nimo nga, grabihan na ani gikulatan ako, wa man ko gibuhat nga di maayo. Nganong inani man ni nagsuffer man ko, Lord, nganong nasakit man ko, nga nag-serve man ko nimo ngani. Again, focus on Christ. Si Christ di ay wa nito nagtinarong. Nagminal dito. Ni ari magali to sa ato para luwason ta, para hatagan tag kinabuhi nga walay katapusan. Pero unsa may gibuhat sa mga tawo sa iya ha? Kilansang, di ba? Ipatay. Og mo ni ganan ipakita ni Pedro na to, nga bisag ni suffer ta, mas maayo pa nga mabuhat ang maayo sama ni Christ. Mas maayo pa nga muingon ka nga ni suffer ka, nagsakit ka, kay tungod nagbuhat kag maayo, gidiscriminate ka, kay nga naman kinisunod ka o nituman ka ni Jesus Christ, kaysa ni buhat kag bati or di maayo. Unya, na mga consequences. Again, focus on Christ. Focus sa iyang gibuhat sa imuha. Every day. Di lang sa iyang pagpakamatay nga to sa cross, kundi bisang kada adlaw. Naghatag siya tog kinabuhi. Naghatag siya na tog hangin iginhawa. Naghatag siya na tog mga pamilya, atong anak, atong asawa, atong igsuon, atong ginikanan, sa atong amahan, atong inahan, para ma-inspire ta. Katagan na niya loved ones para ma-feel ta nga ni love ta. Dagan ta niya mga friends para naimugiya nato. Again, naghatag tanan ang Ginoo, naghatag sa pagkaon, naghinanglan to kada adlaw, siya nag-sustain nato. Naghatag og himsog nga lawas. Focus ani mga butanga. Dili ta mo focus sa mga distraction or sa mga batik nga butang nga nahitabo nato. Focus on Christ, unsa may gibuhat ni Kristo. Diha sa iyang pagpakamatay hantud karon. So karon as a challenge, gihangin ako nga i-focus, i-review or tan-awa. Sukad sa una sa dihang dawat nimo ni Hesus Kristo. Unsa man ang mga butang nga tanaw nimo na usab or na bag-o tungod ni Kristo. Basin sige ra tag focus sa tong problema, inani ang mga butang. Tanawa ko no, unsa mga panalangin nga gihatag ni Kristo sa ato. Kani mo tabang nato, again focus on Christ. Ang atong paglaom na diha ni Kristo.
naa niya, wala sa aning kalibutan. Kay bawta ang Ginoo mubalik pag siya again sa kung giingon pa trapo sa itong mga luha, tangtang sa itong mga sakit. Ug mo na nga time, no? Nga atong masinati, yun. Ang kinabuhi nga walay katapusan, walay kagulanan, o bandiha kang Kristo. Di ba nindot kayo kung unao na to, imagine na to. Kung si Christ ni suffer, nga ikaw ni suffer ka para ni Christ, food. Di ba nindot? I mean, di man ni makasukli sa gibuhat ni Christ sa ato, pero kumbaga nindot siya sa ato. So encourage na ko nga bisan sa atong kalisdanan, mga naitabo sa ato. Inaupunta nga atong naon nga mismo si Kristo ni suffer. Hatag siya example sa ato. Sa angay na itong buhatan. Again, sa atong mga problema, sa ato ang mga kalisdanan, aning kalibutan na, nautunta nga ato ang paglaom. Wala sa solusyon kundi naa ni Kristo. Nga bisang napata sa problema hantod karon, bisag wala pa nasulba itong problema, makaingon ta nga kung pantig hapon ta. Titungod sa atong ability nga mo-solve sa problem, kung dili kay atong paglaom, wala man anang mga butanga. Naaman ni Kristo. Ang atong paglaom, wala sa bisag kinsa, kung dili naaman ni Kristo. Again, ang atong paglaom, kung naa ni Kristo, makatangtang sa atong mga kahadlok, bisan sa kamatayon, sa ama ni Stephen, bisan sa ni David, siyang pagkontra ni Goliath. At tungod sa aning atong paglaom, mutabang po ni sa mga tao nga makita nila nga bisag ila natang gi-discriminate giun sa natan nila, pero tungod sa atong paglaom na diha ni Kristo, sila mismo mutuo po dira ni Kristo. Ug kani atong paglaom nga ni focus sa mga pambuhat ni Kristo dito siyang pagpakamatay sa cross hantod karon. Hinaut-unta nga mapadayon ta ug atong paglaom atoy butang diha ni Kristo. Unsa man atong mga problema nga nasugatan karon nga wa pa nasulbad, padayon gihapon ug pagampo sa Ginoo ug ibutang imong paglaom diha ni Kristo. Nagampo ta. Labay gamhanan nagdalaygon ng mga Dios. Salamat Ginoo. Again, sa pulong nimo nagapahinumdum namo Lord nga ang paglaom wala ning kalibutan na kundi nadiha na nimo Lord. Ginoo sa jud sa dako nga gasa nga mga dawat Ginoo sa dihang ikaw nagpakamatay diha sa cross Ginoo. Kami nag-abli sa oportunidad nga kami makaduol ug modawat diha nimo Lord. Isip nga Ginoo mangluluwas. Og Lord, ang nakanindot wala diha ni hunong ang tanan. Kay kami makabutang sa mong paglaom diha kanimo. Ikaw nagauban ka namo ug nagasaad ka namo nga imong balikon Ginoo. Hinauta Lord nga sa bisang unsa nga among masugatan sama sa mga nasugatan sa una nilang Apostol Pedro, mga kalisdanan. Hinauta Lord dili ni makatandog sa mga. Kay tungod dili tungod sa mga abilidad, kundi dili kay tungod sa paglaom nga among gikuptan nga di na mabuhian nga imong gihatag diri ka namo Ginoo. Salamat kay Ginoo nga bisan ikaw mismo ni suffer para sa amo ang Ginoo. Hinauta Lord nga kami sad mismo suffer para nimo, para sa imong sugo ug sa imong katuyuan diri sa imong kinabuhi. Yan Ginoo, hinauta Lord may maya ka bisan Lord sa imong pagpadayon this week sa mga pagabuhaton, sa mga trabaho, sa bisan unsa hinauta Lord nga ma-display na mo ang imong kaayo, ang imong gugma diri ka na pinaagi ka namo para among mga kaila, among mga kauban makaila sab diha kanimo. Salamat Lord. Ug Lord itugot hinauta Lord karong si manahon na kami makasangyaw ug makashare sa imong buhi nga pulong sa among mga kaila Ginoo. Sila sad mo dawat diha kanimo. Salamat kayo Ginoo sa tanan. Wala mi ganahan ng buhaton kundi ibayaw ang buhi nga ngalan ug himayaon ka Lord. Tanan Lord ug gipangayong gisulatan sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Kay sama sa ulan, ginabubuang gugma mo. Sama sa adlaw, musidla ka sa kinabuhi ko. Kay sama sa ulan, ginabubu panalangin mo. Dawaton